adlaw nga Lunes karon mga kaigsuunan at sa 21 sa bulan sa Febrero tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos kapitulo 9 versikulo 14 ngadto sa 29. Sana malik na sila ngadto sa ubang mga tinun-an. Nakita nila didto ang usa ka dakong panon sa mga tao. Dihay pipila ka mga magtutudlo sa balaod nga nakiglantugi sa mga tinun-an. Sa pagkakita gayod sa mga tao kang Jesus natingala sila pag-ayo ug midagan sila ug mihimamat kaniya. Unya gipangutanan ni Jesus ang iyang mga tinun-an. Unsa man ang inyong gipakiglantugian kanila? Ang usa ka tawo nga diha sa panon mitubag, magtutudlo, ania gidala ko kanimo ang akong anak nga lalaki, kadili makasulti kay giyawaan man siya. Kung natakiho na gani siya sa yawa, ilamba siya sa yuta. Unya mo bula ang iyang bakba, mukagot ang iyang ngipon ug mugahi siya. Gihangyo ko ang imong mga tinun-an sa paghingilin sa yawa, apan wala sila makahimo. Si Jesus miingon kanila, pagkawala gayod ninyo'y pagtuo. Magsige na balang ako guban-uban kaninyo? Magsige na balang ako pailob kaninyo? Dad-a nga ri ang bata ug ilang gidala ang bata ngadto kang Jesus. Sa pagkakita gayod sa yawa kang Jesus, giatake niya ang bata ug mikirig ang bata ug unya natumba sa yuta ug naglimbag-limbag nga nagbula ang baba. Dugay na ba siyang naingon ini? Nangutana si Jesus sa amahan sa bata. Sukad sa gamay pa siya, mitubag ang amahan. Daghanang higayon nga misulay ang yawa pagpatay kaniya, naagi sa pag-itsa kaniya ngadto sa kalayo ug sa tubig. Busa kaluy-i ug tabangi in taon kami kun makahimo ka. Nganong mingon ka man kun makahimo. Ang tanan mahimo sa tao nga may pagtuo, miingon si Jesus. Ug diha-diha ang amahan sa bata, miingon nga naghilak, doon ako'y pagtuo apan dili pa kiniigo, tabangi in taon ako. Namatikda ni Jesus nga ang panon sa mga tao nagkaduol na kanila, busa gimanduan niya ang yawa. Bungol og amang nga espiritu, gula o ayaw na gayon pagsulod kaniya. Misinggit ang yawa o gipakurog niya pag-ayo ang bata ug migula ang bata murag patay na tan-awon, busa ang tanan miingon, patay na siya. Apan gigunita ni Jesus ang kamot sa bata ug gipabangon ug mitindog ang bata. Sa dihang nakasulod na si Jesus sa balay, gipangutana siya sa iyang mga tinun-an sa dihang wala nay lain nga nakadungog. Nganong wala man kami makapagula sa yawa? Agig tubag si Jesus miingon, walay lain nga makapagula niining matanga sa espiritu, gawas lamang sa pag-ampo. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo, dayigon ikaw o Kristo.